Mayong adlaw, nagdalaw kadaot sa pipila ka mga tulay ang sagunson nga pag-ulan nga nasinati sa probinsya sa Davao Occidental. Sama sa Lawayon Bridge sa munisipalidad sa Jose Abad Santos nga unang nadanyos netong Abril 26 tungod sa pagbaha. Parayon paunta kining ginatrabaho sa Department of Public Works and Highways kung DPWH-11 apan tungod sa bagong pagbaha nga nasinati sa lugar. Kasamtangan nasab kini nga dili maagian. Apektado ang mga moagi gikan sa barangay Lawayon padulong sa barangay Kiobog ug vice versa. Samtang duna sa minor damage ang Mangili Bridge. Gawa sa baha, nakasinati sab og landslide ang dalan sa Sitio Kidaman, barangay Bugis sa Jose Abad Santos. Pati na ang Sitio Kalungkungan ug Sitio Yulid nga sakop sa barangay Kulaman. Hinoon paspas nga nakapahigayon og clearing operations ang lokal nga kagamhanan sa Jose Abad Santos aron nga subling maagian ang maong mga dalan. 5 ka mga pasahero ang naangol atol sa road crash sa Davao Bukidnon National Highway sa Sitio Pagan, Barangay Marilug District, Davao City. Nahitabo kini pasado alas 5 sa kadlawon adlaw nga Lunes, Mayo 19 ning tuiga. Base sa investigasyon sa Marilug Police Station padulong sa Bukidnon ang usa ka pribadong sakyanan nga gimaneho ni Michael Berdos Ulaco, 44 anyos. Diyang gisugat kini og nabanggaan sa lain pang private car nga misulod sa iyang lane nga ginamaneho ni Walid Salindawan, 34 anyos nga matud pa nakatulog samtang nagamaneho. Si Salindawan ana nakaron sa kustodiya sa kapulisan og nakatakdang kasuhan og reckless imprudence resulting in multiple physical injuries. Ug mo kadto mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.